So, di ana. Kung ganiha, medyo thunder, karon nata sa medyo bata-bata. No? So, dahil pila nga ni inyong anak ter kabuok? Raman. Siyam Raman. Amen. Panalangin. Siyam Raman. Dugangan pa, Dugangan pa. No? So, Siyam Raman. So, partner. So sa siyam ninyo nga anak. Kana sa siyam ninyo nga anak, kada usa may away wa. Away, lami-lami. Amen gina. O di ba? O, di ba? Mo na siya. Okay na no, partner. Di ba? Mo gina. Ka-joker. Oh. So, pangutana partner. Pangutana. Pangutana. Karon Kuya Alex. Sa imong nakita nga sa kadaghan nga babayi, no? Sa kadaghan man ang babayi, niining kalibutan nga nagsaya ug nagdaster. Na imong nakita nganong si Miss Bibian mangyud ang imong nahigugmaan. Amen. Bitaw, kanya-kanya man ta, naatay, kumbaga, makakita ta nga, maog na nung ta na siya, nga nung siya man gihigugma. So, naatay kanya-kanya, di ba? Guwapa na siya. Oh, pero sa ato, guwapa tantanan. Okay. Sa tinood lang, si Bibi ang first love ko na eh. Sana all. Sana all. Nakauna sa akong kinabuhay. Naka-virgin. Oh, di ba? First love. Wala mo First love, kapasuanan. ang Ang first love. panalangin ano, ma'am, inunahan. First love never die. Yes. Oh, di ba? First love. My forever sila. So, sa siyam, ilaliman ka sa siyam. Grabe. Karon kay sa to first love. First love. Madam, kung siya first love ka, ikaw unsa man pud nimo siya? True love. So, my forever. Amen. First love. Ikaw? Forever love. Wow, di ba? Tama. First love, true love. Sana all. Mo ganda nga naka ano Sana all tinatana. then powerful na women. Tama na. Empowered na women. So makita nato ang ilang biktima, no? Kita na to. First love, true love. So kung first love ni mo si sister, ikaw sister, imong true love si brother, imo ang for life. Karon sa 2022 na ako'y pangutana. Unsa ang pinakanindot nga nahitabo ni atong milabay na tuig sa inyong nga duha? Nagdagandagan kami, karon wa na kadagandagan. Doon kami sa silin at silin. Oh. Atong Diba? klaro, Unsa man ang kadagdagan? Atong karoron. Nagdagalan ka Atong nag-away. man sa ila. Okay. Taning unsa nga dagandagan? Kung mahugog siya, di magtago mi, maingon ako mga bata nga, madagan, mana si Papa eh. Dagan, di, madagan. Okay. Sa ato pa di ay Madagdagan. ang mga panahon, no? Nagadagandagan. Ang iyang gibuot dagandagan kay Mahadlok sila. nasigiro din Oo. panumpag din eh. Dili siya manumbag, pero malisang lang sila. Na. So, Wala ang dako. Nako, no panalangin. Ang iyang dako nga panalangin nga nahimukan Seventh-day Adventist. kay ngano di ay karon ikaw na mudagan paingon sa iya. Oo. Di ka na mudagan pala yung kundi padulong. Padoon na sa iya. No? So muna ang true love. Kampayon pa lang nimo mangurog na. Karon, mamutano natin si Bray. Unsa man pud ang imong ipasalamat sa Ginoo kag sister nga sa milabay na 2021? On the road. Nagpasalamat may na Kuan. kami na
The broken road. Lisod mi dire. Bless the broken road. Kay Ay, Diya tong kinabuhi. grabe. Hoy, ayos. Bida-bida ng karsada. Ligid-ligid. Tara, bless the broken Pero karon dako na akong pagbago. Salamat ko na road. Swim nakilala na ko sa Bitbit na mao nag you. akay siya dito sa naning grupo ha ba? Oh, salamat po sa mga anak na ila kong gi-suportahan pag simba din eh. O kaduha, nagpasalamat yung kabibya na niyato kay kusupot ni mo inom. Salamat po ko na nagtipo ko limitin ni pag buwan. Kaya usahay di siya mahubugan eh. Pangarsahon ng mga poste sa napukor. Si Samson. Salit, salamat ko na suot mi din eh. Salamat sa Ginoo. Nagtagaan niyo. Blessing. Okay, so akong ipasalamatan no kadako. So imagine ninyo nagdagandagan nya karon ani asa Ana-ana sa Subangan. Ako ilang pagpasalamat nga nakiusa o nakauban nato sila no. Nakita First nato love, ilang true love. away paglubad. Bisa pa kani adto nga nagdagandagan sila nalang hapon kay first love o Oo, true love true pa. love. Pero karon gyud Never die. So mao na siya ang atong couple number 2. Amen. And Mrs. Ay, pagluwag ha. Pagluwag. Yung pagduwa-duwa.
Yan. Mr. and Mrs. Biacolo. Ranely Biaculo. Victoriano. Ah. Victoriano. Ah. Victoriano. Last na sila. Okay. Sige, direta. Sa ato, Mr. and Mrs. Ranely Biacolo. Ya, to. Live mula sa Kabungan Church. so live na live ka na. Kapuso, nandito tayo. O Tagalog tayo ngayon dahil Tagalog sila. Sama-sama na ni, kapamilya, kapuso, kapatid. Kaibigan. Kaibigan. Balik. Sama mo Balik kay escort. Balik, tugtog. Di pwede. Balik ka isa. Balik ka, tas ano ang Ano, sweet ba? So, Okay, so good morning. good morning sa inyong mag-asawa. So, happy Morning. Sabbath. Muna ang nakaayo kay nakasmile. Oo, smile. Ang kasing-kasing lang yun, nagabo, nag-urus-urus, nag-unos, nag-aso-aso, nag-anuos, diba? Una ang atong mga Mr. and Mrs. Empowered nga women o ang atong mga lalaking nga mga supportive kaayo, no? Okay. So, nini ka bang pagod? First question, partner. Humana ta dito sa question nato dito sa uban karon pila na mo katuig nga nag-uban ganit eh? Madam. Madam tingalig dili mo eksaktong istoryas kaya nini ba? Unahon na yung babae kay naman. O, ihap isa, ihap. Pila kayo. So, ang inyong panganay pila naman ka years? Oh, Dugay man sila nag-anak. adugay. Nga. So, lain na nato na mo sa 20 years. 25. 22. 22 years. Hapit na Dugay mag-silver. Hapit na silver wedding. Invited me ha? Anniversary. Okay. Oo. Okay. Amen. 22 years. And then, 2022. Oh, Karo? sakto. Eksakto. Anniversary. Anniversary. Anniversary ninyo? Karon? Ha? Mo nakalimot mo sa inyong anniversary? Asa man din yung anniversary? April. Okay, Dugay pa. dugay pa. Sa 22 years ninyo nga pag-ubay, unsa man gyud ang pinaka tamis nga nahitabo sa inyong kinabuhi? Unahon nato ni ang babae. Ang mabaya tong unahon. Kay tininuod. Ang pinaka-tamis, Jud. Dili aslong. Ano na aslong? Tamis lang. Tamis lang. O sa ang akong ikasulti sa atong tanan. Happy Sabbath. ug Happy New Year sa atong tanan. Dili lagi ko ani unta kay. Magkuhan lagi ta ani kay nang ang ato laging mga luha matupa. Hinggay. Wa na lagi. Blessing na. O, so ang akong ikasulti nga, ang pinaka-tamis sa among kinabuhi ang nga nahimo ming Adventist. Kay sa una, pinakotong giingon nila Marie Chris nga, mga anak nga sila sa bahay. Mingon dahil ko nga, na sila. Muna siya nga, pero giampot ako sa Ginoo nga asa jud ang sakto. So muto nga pag kataon nila sir, nag-decide ko nga musunod sa iya kay siya man ang una. Paano siya nahimo nagsugod og simba mga 2002. Tapos 2003 si Rancel na akong gipanganak. Tapos pagka 1 week lang muna to nga nagsimba na mi, tapos na-baptize mi December muna siya, muna to. So, ihatag na karon ka Brad Radley. Mo gihapon kasi. Hello. So, Mula maghihapon sulod to baga. ayaw pag-upiya, may amo araman tong ako. Happy face. Ito na question daw? Wala nakakita ka na ng baba yung partner, wala.
Tulog sa imo. Question. Pare magtulog ka. Nakatamis nga natahitabo sa inyong 22 years nga panag-uban. So, nga unsa ayun ang mga negative, puro ta positive. Unsa to kang Alex ganiha? Brother Alex? First love. Di ko pala ko siya first love kay gagang ko uyab. Oh. Boy, chicks boy. Pero siya ako true love. Amen. Oh. Siya ako true love. My forever. Oh. Na oy. Forever sa ko. Ay mo pagto mga papatanong by forever na Wala lagi. paningkamot lang mo. Ang pinagatamis sa Pansin. Ako nang Para- magtripali mo. tipo na mo. Katong pag activities na mo. Kunya sa among pag uban isip magtiayon. Sa katong mukuan pa lang magtiayon din he nga may naman din nga to magita mga pamatanon. Ang ako lang gi kuan sa among panagkuyog wa gid may nga nga away nga kuan na may lalis ang mag-asawa pero dili ingon ana nga siningkahay unsay kuan diha kay ako ning ikuan sa inyo nga experience nami silingan ang among balay murag amot magkaagi ba mo sa katao or dili magkaha basta gamay lang gap kay dunol ra nga ni ang sudan sa bintana. Oh. Pero nakapangutana siya sa ako. Oh. Kamo to gidunol. Nakapangutana siya sa ako. Siya pa rin. Mag-inaway ba mo kasawa? Ikaw mag-inaway ba mi? Wa man lagi kabati dugay na ta nag tipon din na nagtapad ba? Wa ko na sila magkabati sa among panag-away. So muna nindot na ko nga kuwan kay kina kong misis na ay kanang ang taas ay ang pailog. Amen. No? Amen yun na. Taas ay ang pailog. Dili po mo kayo mo katubag mo no sa mga mga interviewer nga di man pud ka. Mura nung ako, no? Oo. Taas og pailog. Kunya buutan. Buutan. Kunya guwapa pa gyud. Amen. Kasi may sa inyo ba akong asawa? Pangas ko. Si Gaw Arlen yung sa maot ko matit. No? Amen. So, guwapa o guwapo ta tungod kay binuhat as Ginoo. Amen. So karon kay human naman to, no? Di na punta sa appreciation. Brad, sister, sa inyong panag-uban, nakaingon kahamo sa matag usa. Thank you, Han. Or unsa inyong tawag, Han, or Be, or Babes, or Ha, or Langka, or Oling, or Tart. O. Nakaingon ka ba kaha ni Ana nga mga higayon ka? Thank you sa inyong gihatag nga sulat sa kuha. O thank you sa gihatag nimong kwarta nga way iban o kulang sa ako, ah. So, naining taknaa. Kuya Ran, Ate Matet, inyong ihatag ang inyong pasalamat sa matag usa. Inyo ni karong time nga inyong hatagan ang matag usa og appreciation, pasalamat sa inyong panagkuyog. Una na po lalaki. Ay, una na po, Kuya Raniling. Sige. Time nimo nga pasalamatan karon si Ate Matet nga ikaw nagpilay inyong anak? 5 ka buok. 5, siyam versus 5. Oh, tiga ubos. Siyam versus 5. Sige. Stay kuning guys. Pila man to? 5. Una ko no si Ate Matet. Ato. Ato bang yung gala siya ha? Kaya Ato bang yun? Oo, ato bang yun? Eyes to eyes. Liga. Awawa si Ana. Atong pangutanon kung sa ilang tawagan. Tawag. Ha? Ana di ay. Kung sa may tawagan ninyo. Siya lang po no. Di, Reload. ikaw partner, sa may tawagan sa iyo. Actually, ang among dating tawagan dapat babe. Kaso lang, kaya ang among batang panganay, tawag ganin ako akong Mr. Song. Mayroon po siya, Song.
So naghunahuna na lang mi nga mama ug papa para sila makasunod. So mao na among tawagan. Ma. Pero makasunod na. Sige. Pangutano na ito rin. Kumusta sila? Kanindot nila. Ako rin ako mag-explain na lang kung saan matawagan. Okay. Kaya maghilak sila. Ako rin ako ma-explain kay kasi rin naman ni Sister Vanessa. Mao me. Inana pod me kay kami sa una, wa mi atong tawag. Pero ang among mga anak, kay mo man na mo tawag nga nita dito sa bundak ang pangan, ibundak pud na sa tong anak. So Hanap gid mo. mama o papa pod me. Dili pod mi ani makuan mabihay. O ako alam, mapagpapa sa atubangan lang sa anak niya pagliko na di na magpapa. Unsa naman? Oh, sige. Magpapasalamat ka karon sa iya ha. Atubang, oy, documentation. Sige. Na, live. Live mo na sa Jimmy. Oh, Kapuso. pagin na kay. Ayun nang inauran. Ayun na. Gang. Pag yun pa. May pa. Mama. Na salamat. Daghan ko kayo gipasalamat ani niya kay aron nga makaibawo. Kini siya ang paragpalit sa akong mga bado. Siya ang paragpili og unsay angay para sa kuha. Wala siya nga kada niya lakaw. Wala ko siyang asa, pag uli ana, na dun ay pasalubong para sa ako. Kaya siya man ang tigpalit. Ikaw na. Sana all. Ako na. Sana all. Mao na siya nga, dako akong gipasalamat sa iya tungod ana. Pero, antes ko magpasalamat sa iya, magpasalamat usa ko sa Ginoo, nga gihatag siya para sa ako. Amen. Na, sa ato nga pag magtiayon, dili man dyan namalikyan ng mga ups and down mo na nga karon, nahuman naman ang ups and down karon, masan man to? Ups na lang, ups Na lang, wa na. Mo na siya nga, akong gipasalamat sa iya ha, dako kaayo, kay naami project nga 5 ka buok. O nya, dili na basta-basta po mga itsura ha, kay ako po na ikapanghambog, kay ako gunong liwat. So, mo na siya nga, Amin. kana ang Amin, dahil Wala no pa di gini panghambog. Oo, no? Sige lang. wala siya nga, salamat, nagpasalamat ko kayo sa iya ha. Dili ko Mamawat ko, salamat ko sa wala iyo, kay nandun siya sa matbang. Mawat ang project. So, muna nga, sa tanan-tanan, Hindi. wa na ko'y kanang pangayo pa sa Ginoo. Nya, Tento ka na. kontento na. Kontento na sa way sudan. Oo. Bahala na lang ang saging basta labing. Salamat, sister. Bahala na lang kung kamunggay nga lapwaan basta malipayon. May managhigugma. Ay, kung sa magpuno na ang baka. Kung may gugma. Oo na, tama. Nya mo rin. Okay, salamat kayo, Sister Taas na akong Matet, oras. sa atong ihatag ang kwat kanili. Ang ganding kagihawan ay labing. Hindi, wifi na. Salamat po sa iya. Ako di kong pasalamat sa misis. Ngano? Akong pasalamatan ang Ginoo tungod kay gihatag siya sa ako. Amen. So kahibaw na siya anak. Sa Ginoo ko pero yung pasalamat. Kunya, Kay kinahanglan po nga imong ilipo ang imong mga pulong para makaduyan-duyan sa iyang kasing-kasing nga nakatulong. salamat ma. All. Mama. Ato ni mga pamatanon mo gini nahitabo sa amo no nga nganong nagmamagpapami kay mutawag nga ni si Matit sa ako Granile si Rancel po Granile. Uli na ko na yung si Matit. No? Di siyempre bata pa man di pamanggay katuan. So muna nag-decide mi nga natudlo po na sa mua si Nang Sepin. So sa ato pa di ay kung wala yung mga anak ko nga ranili. Dapat unta di ay karon gikan gyud sa inyong kasing-kasing. Hello, sound. Hello, mic test, sound check. Gikan na sa kasing-kasing. Ikas kasi na. Tinuog yun na ha. Pero
Oh. Karon di lagi ko mabati sa imuhang makabati nga mo yung kasi tit. Ano? Ma na gyud. Ano? Adi po. Sikreto mo mo tawagan sa magtiay na Di sikreto. ana to. Da. Anak. O di ba? Di ba sweet? Pero magmama na mo papa. So muna yung pinakaninot, ang pinakanindot nga nahitabo 2020-21 unsa man gyud ang pinakanindot sa inyong lang pamilya. Ay ginang way hitabo nga 2021 Naay nahitabo oy. Ah, Naay nahitabo. So, ang akong ganahan yun nga kini ang nahitabo. Dili lang sa among magdaayon ko dili sa among tipo pamilya. No, kaya lisod mga kami ng duha. Pamilya. Hantod karon naagi ha mismo pangalagan. Amen. So mo na ang dako nga nahitabo, no? Papas. Dito ni kang Clint. Okay, so wa na. No? So salamat kayo sa inyong gi-share ng mga kapuso. Amen. Atong hatag sa ila karon ang floor. Sa ang midawat o sa atong midawat sa atoa. Okay, so I welcome na to si Welcome Mr. na to. and Mrs. Mo ni mahigayon ba partner nga mangita gyud ba aning partner? Oh, bangita ka na may spark. Oh. Partner. May spark yan? Spark. Oo, bitaw. Mahal spark. So, no? So, di ata. Good morning. Good morning, Sir, sir. madam. Ma'am. Okay. So, ang 2021, ilabay na partner, Vanessa. Oo, labay na. No? So, ang pinakanindot na magitaan ron sa atong highlights nga Thanksgiving. No? So, niining kabuntagon, ang among Usa lang. Oo. O, usa lang. Ako lang to. Pag-usa lang ta. Nag-usa lang. O, bali duha. Oo. Okay? So, ang ako unang pangutana, sir, diri ko kang sir mo una. Akong unang pangutana, sa tibuok, pila na ganun mo kay years? Nga mag-asawa. Na po sa inyong pagkuyugan. Siyam. Okay, 9 years sila nga nagkuyog. Sa 9 years nga inyong pagkuyugay, unsa man ang pinakanindot nga nahitabo sa inyong pagkuyog sa 9 years? No, apil na itong milabay nga mga katuigan. Dara, tuma. Ara. So muna'y nakanindot, no? Muna ang pinakatamis ng hinggawas, no? Di ba, Ada, no? Oh, nakasmile pa. So maunay ang partner. Pinakatamis. Diso jud yung tamis mga youth. Ayaw isa mo pag tamis karon ha. Pait sa mo ron. Kay ingon pa ni engineer ganiha, ang tamis makadaot. Ang pait makaayo. Sa mga tiguang, ang tamis makadindot kay mo man ang resulta. No? Sa inyo mga youth, ayaw pait sa mo. Kay result. Oh. Di ba? So ikaw partner, dapat si Sheila atong pangutanaw si Madam. Unsa man ang imuhang na feel nga pinakadindot, no? Atubangan na lang po di si Sir. Ato bang face to face. Tarong yun, no? Bali ko no, 9 years kami no, nga mag-uban. Unya, ang pinakatamis jud nga nahinabo. Aside kang ada kay aside po ko no sa Gcash nga pundo, ug sa bangko nga pundo, ug sa property nga pundo, ang pinakamaayo jud no nga kuan ka na sali ka ng maayo nga nahinabo sa sa akong kinabuhi kauban siya katong last year nagpabautismo ko. No? After 8 years, I've decided nga magpabaptism ko. No? Kay I realize nga bisan magsimba ko, dili man di ko makatundog sa pulpit. No? So, whatever the reasons are, God will provide Amen. answers. So maray pinakanindot. So maray yung pinakanindot basta ang Ginoo ang atong kauban. Ang Ginoo gani atong unahon ang tanan.
gahatag ka nato. So di gyud nato ipaulahi permi. Kay ako bitaw una ko man permi Ginoo kay ay na lang sa 2022 na ako yung pinakanindot. Ako ra pa interviewon ani sunod no. So salamat kayo partner unsa may imong next question. Next question. Actually, dili man ni question. Ma'am, sir. Kung ganiha ang mga couples na among na una nga interview na sila'y pasalamat sa matag usa ug ngadto sa Ginoo. Ma'am, akong ang inyong pagpasalamat sa matag usa nga amo pong mabatian kung unsa kadako no ang inyong pagpasalamat sa matag usa kay usahay dili ta ka thank you sa partner nato so karon